medyo tagas ko ng sagbot. Sa simana mawer po ko ang area. Tapos babos pala yun. Tapos kaya chip alas 4:15. Nakugas ng bayan rin mahapon. Kung yung mga balik ko pan yung tabi sa kitas mga baga kukil taon na ko nag bati mga katulski kina yung baga na ko na bisa kung to sakit juga siya. Trabaho balik lang mas kasi mamaman ako nagpanpan ka relax na ko gamay na ano naman panpanunan mo pagka kabalakan may usap na usong ulan. Katulog po ang lawas kapoy kayo dyan po na panpan galina kapoy ko lawas linog sulaw na yung kalitaw niya kaligid pa maayos ko patulog delikadong lubatog yan di ada pa tapi sa babaw kanang naimura na libon magkuski na may mga kural kural nga cyclone hindi na kay kumabalaka o na yung bato nga digid pero tingali ako naging susi jadi may dagko kayo yung bato ang kalukan na yung bukid na katuski na atas ubos nanikaroon nga nasigi ang linaw-linaw kalau bato ba digid tanam lawan balas ng toke video laban-laban ako ulo
Gihugan din sa balay mga kapuski. Iya kong giusig. Sa kaila. Kaya nga siya sa balay. Sa balay. Anak yan. Magabi nga kong ito mga kapuski na ito na. Gabi nga akong giputol. Sila siya palaya ng lawas ng itubuan. Muna itong pagpanungan mga kapuski. Muna na sa milyon na bagat. Sa milyon na side. Muna itong pagpanungan. Ini mau apa yang penting terus kita ini kita dicoba yang beri apa yang untuk terus kita apa itu pun atau naik kanal sopo karena kanal lama terus ini orang nak tinggi nana sama kaget ini luyo balai belakang mengipu terus kita magkusog ang ulan. Ini kanal may kebalakan mga kapasyo. Karni, muna yung kanal ko sa likod. Tapos balay kamay kayo. Yan, simbag ko pusol ang ulan. Yung masira na siya. Stack up na. Musulod yun ang tubig dito mga kapasyo. Ay musulod. Bubor na yun na. Puntahan na dayan. Mga kadlukan. Mga pagkipan kamutan na. Muna yung kanal ko kayo. Kung tumutan yung mga polyp, mahuman ko na siya. Pan-pan. Kaya nga so, hinahinay ini mga suski. Mahuman ko pamit. Mahuman rin ako na hinahinay lang. Akong irok ng intiman pinagkaon plus video na nidool sa squad mga katuski. Iya kong naklaro nga iya kong nakita nga ako mandi nidool siya kes layo iya kong iusig guys, pabaw mga kusi. Kanal po ni higit sa boss kong balay. Kaya kung kining kanala o dito ni mag-agitanan sa dito sa likod din sa kong balay. Stack up yun. Kaya pati kusog agit sa tubig mo agit rin. Muna hindi. Padagaan ako. Padagaan ako ang kanal. Pagi. So, bahay dito. Sa boss. Sige, pag-skip, di na puputob. Salamat. Bye-bye. God bless.